Kay karon si Nicolas Torre naginahinay naman og kanang pang-impake nga to sa Camp Crame. Hakot na si Nicolas Torre sa iyang mga gamit ngadto. Mo nay atangana nato mga par kung nganong unsay plano ni Bongbong Marcos aning hitabua nganong pagkakalit sa iyang pagpatangtang ni Nicolas Torre. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ang kaning pagkatangtang ni PNP Chief Nicolas Torre. Kay kalit kayo ang desisyon ni Bongbong Marcos pakanaugon sa pwesto si Nicolas Torre. Daghan kayo ang mga question karon nganong si Nicolas Torre kalit kayo nga papahawa ni Bongbong Marcos sa iyang pwesto nga gani si Bongbong Marcos siya pa man gani mismo ang ni-appoint ni Nicolas Torre nga ibutang niya nga pwesto. Unsa may purpose jud kaha ni Bongbong Marcos aning kalakiha. Kay kung seryoso si Bongbong Marcos ning iyang pagtangtang ni Nicolas Torre, posible nga si Nicolas Torre mawagtang na siya sa PNP ug manaog na siya pagkapulis ug mahimo ng civilian si Nicolas Torre. Or dili baka ni drama lang pod ni Bongbong Marcos kay kato bang mga cabinet secretary niya nga iyang gipa-resign, iyang gipapasok resignation letter. Ang uban ra ba niadto nga wala niya gidawat ang ubang resignation. Mo nay pangutana karon diha mga par kung anong kalit kayo nga pagkatangtang ni Nicolas Torre or basin hatagan ni og mas taas pa gyud siguro nga posisyon si Nicolas Torre mga par. Mao pa ni pangutana nato diha nga dili pa nato matubag kay katulang mga cabinet secretary niya kalit-kalit man sa to iyang pag-resign nila ni Gibo Teodoro, nila ni Remulla Brothers, ni anak ni Gwen Garcia. Kalit-kalit kayo to mga par ang iyang pagpa-resign. Pero pag-resign, pag-pass nila sa ilang mga resignation, uman gidawat ni Bongbong Marcos. So unya kini kang Torre posible baka mga par nga basig drama ra pod gihapon ni. So kung seryoso si Bongbong Marcos sa iyang pagtangtang ni Nicolas Torre, medyo delikado si Nicolas Torre aning kalakiha. Kay mahimo naman siya unyang civilian o mawagtang na siya sa pagkapulis. Kay karon si Nicolas Torre naginahinay naman og kanang pang-impake nga to sa Camp Crame. Nang hakot na si Nicolas Torre sa iyang mga gamit ngadto, mo nay atangana nato mga par kung nganong unsay plano ni Bongbong Marcos aning hitabua nganong pagkakalit sa iyang pagpatangtang ni Nicolas Torre. O wala pa'y gihatag nga statement si Bongbong Marcos nga kung asa ibalhin si Torre. So mo na'y atangana nato mga par. Kunya palihog ko og subscribe sa akong channel kay para ma-update mo sa itong mga i-upload ng mga video reaction.